Yo! Hold up. So karon no, namin sa plaza. Karon na ko kabalik yo. What's up yo? Kay na akong amigo nga si Lansky. Follow mo sa akong vlog. It's Lan Joseph Vlog. Subscribe. Oh, you fucking dickhead! Gago! Lan Joseph Vlog sa YouTube channel. Yeah. Yo, so karon ano naman dire mo ni plaza na mo guys. Mo ni sa sige ni dire gani? Buat ha? Kasi ni dire? Boulevard day. Bugo. So kano kadto siya. Ano yung likitan ninyo ni. Kaya kuan man ko. Likitan niya ni. Bakit kananan siya dito. Halang-halang. So kani sa gabi sa Friday na banda. So laya. Pariyaming daw, may mupaki no. Yate punina nito. So karon guys, Sige, jugog suyo paning murag anay sulod. no. Lami ang gud. Inana Lansky. Sige mo lami man gud ang kuan float. Boss Lansky. Oh? Oh? Karon Ipagtanot sa mga tao. mga tumig tanaw mi sa mga tao nakabantay mo ipagtanaw mi sa mga tao. Pagtanaw mi sa mga tao, pero wa may pakiking anak mo ng mga vloggers dapat enjoy mo maulaw. Ah. I'm not wearing any high heels, but I've sure grown a couple inches. I've handed over my free will to you, turn into lover of cliches. Do you see what you did to me? 'Cause everybody does. Do you see what? Yo, manami no. Manamig montage kuno hay kay hapon na jud kaayo. Isa namang orasa karon amigo. It's 5:03 in the afternoon. Man jud daw. Man. Gago. Andiyan mi kablaas mi kadlong. So sabot sa mi balik ako. Bye. I'm officially crazy now. Do you see what you did to me? 'Cause everybody does. A few moments later. Muli na mi, manamig laag dia sa Nobo. So muli na mi, mapait dan ako amigo og Sudan. Ha, Sudan. So diha siya naibog sa pen shop guys. Kita niyo. So going na mi. Muntad siya ko budget code sa agianan sir. Kaya ngit-ngit man. Ina lang. RGND. Yo. Ha. Kabi pa lang public ning ko ano kita niyan. Ori kita niyan. So more tag ko na ni Jimmy. Jam na So sa plaza na mo. Dili na siya. Dili na siya kana dili na siya. Pan na silan man na. Tawal ka na mo. So ang gym na mo na siya ang gym. Oh. The messaging. A few inches later. Yun naman. Si yo, ingawas na siya. Pabilin sa ko guys. Dara oh. Mo na siya, munggol. Tut tut tu du du tut tu du du tut tu du du tut. Oh, garon guys. Boring nga kayo karon eh. Boring jud kayo pag kuan kanang wala kay lakunon. So, woo! Di pud boring. Gago! Aha. Nami sa dapit an sa ning street. Tibindin Street man siguro din siya. So dapit mi sa church nag parking kay mo palit siya og sudan nila. No, mo na ang
Ano siya guys? Simbahan Katoliko. So be right back. Muli nang buko niya. Babush. Babush. Gago! To you, turn into a lover of cliches. Do you see what